usang nga iyak atong kadamhan. No nga dili na kita magkaroon kaya ka kung ano man atong nga nikat pirensyahan. Upay gadong kapulugin urot istoryahan. Kaadaw ini nga aton mga kamutangan, sugad maninihin warang kabuwasan. Rayan Diyos na katalwasan, Diyos na lang ang nabihili na maharap. Sige na o kabutuan maguro sa nakita, an unosan kalalaw dan ka papas na kaluyuhan kagugupan sirang na an namragsan katalwasan aadi na. Uuyagan ka bataan na sun ang eskwelahan, ang may kunkatan damo kay parayman. Kahunihan ka kausihan ko kalipayan,